sadyang tangin yung mga kasing-kasing, kayang Ginoo mamati sa kabus. Ug sa mga iyaha nga gigapos, dili siya mutamay. Ang langit ug ang yuta nagadayeg kaniya, ang kadagatan ug ang tanan nga nagalihok diha kanila. Ang Ginoo mamati sa kabus. Ang Dios magluwas sa Sion ug magtukod pag-usab sa mga syudad sa Huda. Magpuyo sila didto sa yuta ug manag-iya niini. Ug ang mga kaliwat sa iyang mga sulugoon manunod niini. Ug sila nga nahigugma sa iyang ngalan magpuyo niini.